Way kinotay. Pero sakto kanang pag close na kay ko sa babae, murag ma-develop yung ko sa iya. Mo gali, exactly. Chance, Kaya kita lagi laki ba? Kapil ako maingon ko, di ba? Kung na'y babae magsisabay-sabay na to, magsugod, magsitag sabay ugla. Kung di yung kaganaan ang nabayhan na bay, I'm sure mangita og lain circle of friends. And lain ra ba ng ma-open ba yan ng mga babae nga best friend nga silusan sila sa asawa? Mingon din nga man yung mga asawa, uy, dugay na magugay ta best friend niya. Grabe din na. Tapos opposite sex na yung pasabot. Oo, Adi lagi opposite na magsilbi ba? lagi, pero ang ilang mind ba, grabe silusa sa ganyan masawa. Nga no, nakadawat makanan niya, uy, ano na? Pero akong istoryahon na dayon. Nga dili na ko comfortable. For example, Okay na. sa una okay silang sabak-sabak, best friend na sila. Grabe na sa kanya. Bay na yung anoy. Di na best friend na Uy, maligo tagdungan bi hubot tanan best friend na bitaw ta. Invoke ko. Kana di. Na yung mga kung ikaw best friend ba, naka-limitation kung Pero asa ka. May lagi tana lagi nga ang best friend mismo moingon nga kabalo. What if man kung si best friend man moy na ay mali sa imuhang partner be? So di na to ilang ngayon. Dalion lang namon ni Filmar ang topic. Kailangan na to ni upload. Kay mabahaw na ni. Lagi. Unsa man na itabo di, wala ko ka bantay. Kita lang ko sa mga post, pero wala gyud ko ka bantay unsa gyud na itabo kay Para simple lang ito istoryahon. Ikaw Juan, imong asawa si Emily. Nasa best friend. Nagpatato sila dua. Uy. Tapos couple tato. Uy. Yekora. Siya pag Damay na ng mga tarungan eh. wala manangid. Ah. Ay, bisa pagbalibaliyon lagi. O ikaw, be. Okay rin na ni Nessie. Dili. Buta na kay best friend, be. Dili. Kani, Sa bagay na, wala man mo best friend nga ba? Na mo best friend nga ba? Moto pa mo nga na best friend nga opposite sex. Until na ba, di ko moto ba? Na. Kung naging na malis siya kay naging Pero na. Ang ilang giingon kay platonic man daw, platonic. Platonic. Ha? Platonic kay gikan sa Pluto. Samo ko eh. Unsa man? Ha? Platonic? Na kay best friend nga lucky ka na straight guy. Ah. Nga di ka pwede tandugon yun. Sige daw. Sige, Wala. So, kumayon ka nga imo na siyang best friend, I'm sure naging na malis. Correct. Ay di lagi kumutuo lagi maglalis ta. Siguro ingana no, pero dili siguro kanang very gid kay siya kanang 0.1%. Best pagtawag mo mo best friend noon pag mo kag best naging na level sige na lang. Unsay diferensya sa friend o best friend? Unsay Difference. Kanang best friend kung pwede nimo tawagan anytime, pwede mangutang. Yes. Ingana. Oo, ingana ang best friend. Kanang kasabot sa imo nga usay makaaway mo. Oo. Wala ang atong definition ano pa lang niya friend pa lang best friend ha. Wala pa sa regard wala pa ta nagunahon na kung imo gini. So for example, ikaw ba nakiki-consider nga lalaki nga best friend mo? Na. Laki. Laki na, di ba? Unsa may ang diferensya compared sa ordinary friend? Kabalo siya sa mga sekreto. Kaya ma-share ni mo siya sa mga Ano wala kayo imong mic? Ma-share ni mo siya sa mga Kasi butang. gamay ang mic ba? So, siya number mo? Check. Number 1 ka? Check. Di mo. Number 2. Number 2. Check. Ayan. Number 2. Sige, okay. Sa ako makuha siya kanang nakay ma-share nga mga butang nga di mo ma-share sa uban nimo friends. Sama sa pagpangabit. Para na kanang mga matawag nimo siya anytime like, uy, shot ta, inom ta. Naa siya diya. Mo nang best friend. Then sa ko man good, dili man necessary gud bay mag-share or magkuan. As long as naabi daw, lahi mo na lalaki nga amigo gid kay bitaw suod daw. Dili man para sa babae nga, uy, dapat mag-share ka, dapat magkaon mo na. Naalang ka diya, okay mo. Or best friend ba ang tawag anak ka ng musulti ka sa iba, regardless sa mong gisulti, positive o negative, di siya ga-judge. Yes. Oo. Mas mayo na ikaw uban ganin mo judge good. Oo. Amigo gyapon mo. Ay. Wala na nating ba? Padlungon gyapon kaniya. But whatever happens, pre. Wala Dili kita wala kita ko brad. And kana siya nga point pero dili na siya kanang verbal nga giingon na mo nga balag magkuan ba. Pero mag-instinct na ba? Yes. Matik na siya. Matik na ba sa mga automatic mo jabi sa lalaki ba? Adun na sa babae. Away may pre. Ako nga pre, ana dito ba ang tinubagan sa mga best friend? True. Pre, Shout out kay Miknax.
Ayan. Amang pre, ana ba nang may ana ba? Kalabang tawagan mo sa kadlaw yung kasok emergency. True. Yes. Ano ba? Pre nako sa kuan burag sirit yun na siya mo. Amang ka. Amang ka. Si una wala na ko best friend since college way. Paguman. Si Lingling naman akong Oo. best friend bay. Si Ma'am Ling naman. Si Lingling gid akong best friend. Hindi, Wala gyud kay nag-change ka kay. people change in Cagayan. So siya na ang nakabalo sa tanan nimong mga sikreto. Wala pa agad tanan. Wala pa. Dili tanan. Alala, to na ang mata, to na ang mga mata. Paano ko masultihan tanan? Wala So dili mo best friend. Wala ba siya di amin? So, ano kay nga ko ba nga pag high school ako sa bagay namo ko'y bakada high school pero mo lagi pag college Sa mga hot bells day, Dito wa kay na sa- masaligan day sa ila. sa at may sabi wala di ngano ka na ba ngano kuan kay ko ba ano Kay sayaw ano ra. ko ba Kay saya ra inyong kuan. sayaw di pag human ako nagkuan wala Na magyapon mo yung exchange of kuan. kasi lingling Sa man MOR. tanan akong problems tanan akong kuan si lingling man akong kaistorya ko Sa MOR gani, nga na ragapon. Ano ragapon? oh kasi more galing di man po kayo ingon gyud na ano Basin ikaw kong best friend Arp. Ala, magahulat gid siya kay ingon nimo mo, dagan Dili. siya pangutana. Di man ako matawag po si Bernie nga Di ba yung best friend kaayo gyud nga ingana gyud nga Di level man mi person. di man mi hangout na mi kanang sa kanang tungod kay work related Pero love namang sa pero i-recall ninyo sa college nag-abot mi. Diba? So, na-idol na ko si Master Poppy. Na, kumano mo na ba nga? Idol na ko siya. Yes, Compose na siya. Idol na ko siya. Nung nakapasok ko sa ABS, pag Ikaw ingon na yun niya ka na. kailangan og kuan, ako na po siyang gikuha sa Tsada Cagayan. Ako siyang gi-hire. Siya i-repair atong among game sa una. Gikuha na ko siya. Tapos pag nahuman naman ang Tsada, so wala nang sad, di ba? Tapos pag kuan na po nga kailangan og mga DJ nga kailangan ana-ana. Ako na po siyang gikuha. On the top of his mind diretso nga Kanina si Poppy. Igayuma jud kasi niya ko. dili man pod kay di man sa nako mastorya tanan sikreto kang Bernie. So dili Pero kayo skills ano mo gubad ka ng kuan kay ko ba nga kani siya o yang potential kaniyo. So magamit ni siya. Pero yan ako ba nga ikaw skill. Kabalo man siya nga ma-advantage ko sa iya pod niya. Ako pod kay kani kay si Bernie gid akong kuan kay siya diba? na nag-recommend ana. Nabilain mga office account sila nga ginakuha siya, wag siya nakuha. Siyempre. Sa ako karon nakuha na ko siya. So grabe kay na mo kalabang sa Pero basta ako murag skills ano ko si kuan, di ba kabalo mo sa istorya ni Juanito. Di ba nag-uban mi sa gahi ni Bay. Naguna matagay ni Bay ba? Dili. Dili pa ba? Una pa ta sa ABS. I mean like ABS lagi tapos pag gaya di ba nawala beto, di ba? Di ba medyo nasad be ko to nga wala na masad kay ko basta na ko'y sakto nga tao ta mawala sa ako pero wala ko'y choice ba kanang wala naman ko'y ma-offer kay pandemic beto wala wala ko'y na masweldo, ano? wala masweldo. Tapos kabalo ko nga gamit kay siya ato sa time sa Dolly. Selos kay ko bay kada bang naguno nagigudili gini pwede ko ang ginako balik si Juan. So giopera na ko si Juan. Dili pwede nga wala sa akong team si Juanito. So, Pero nagkamot ka nakipangutana in case mag tune in si Nessie. What if magtato mi ni Bernie? Couple natin. Masugo ka ka? 224. So mo na itong ingon lagi. Nag-start lang about sa mga friends. So, okay, pero ka lang yung bae laki ba Lagi. Until now, di yung dorgin man na perminti ever since before. Di ko gato og LDR. Dili ko gato o dayon o best friend nga bae laki. Para sa ako, akong partner may akong best friend. Pero mi man Kay bay, ang love man good, perminti, bago na, sweet kayo ka, okay na, ang romance, perminti, di ba, perminti nga, humot, perminti mong partner, kaya isang mga baho na mugsingot duha. Usay, magtinagdanay namin kay baho namin hangad. At mato sa kamukamang sa kasasiya, kay magkuhan sa ka-glycerin. Kini ka na-glycerin, naginito mong ugtinguha. Ana, mang yun, di ba? So, kanang mga kuan, pero ba yung munang mo stick mo together because mo balik din mo sa grabe na friendship. Lagi. So, best friend gid ba? So, di na ako ma-imagine ba na ako'y babae nga best friend. I'm sure kung ako'y babae nga best friend, wala gina, sure gid ko na agin na lagi na something, Ay, lagi na malis. Lagi na malis. Pero nagka-best friend mo magbabae.
Ako wala ko. Na-close lang siguro. Pero ambot lang sa word nga best friend. Ano sa taning close? Oo, close Why kinotay? siguro. Pero sakto kanang pag close na kay ko sa babae, murag ma-develop yun ko sa iya. Mao gali, nakuha ang chance, exactly. nakuha ang chance, good. Kaya kita lagi laki bay, kapil ako maingon ko, di ba? Kung na'y babae magsisabay-sabay na to, magsugod, magsitag sabay og kung di yung kaganaan ang bayhan na bay, I'm sure mangita og lain circle of friends. And lain ra ba ng ma-open ba yan ng mga babae nga best friend nga silusan sila sa asawa? Mayon din nga man yung mga asawa, uy, dugay na magugay ta best friend niya. Grabe din Tapos opposite sex na yung pasabot, Oo, adi lagi opposite na sex. magsilbi bay. Lagi, pero ang ilang mind ba, grabe silusa sa gini masawa. Uy, nga Ay, nakadawat makanya, uy, ano na? Pero dili, ang ako magong advice ana sa babae din nga katong best friend, miyan ko nga, i-respect ang ilang kon kay mas dako pa na Lagi, og ranggo sa imong sa iyang Kaya life. butal tog best friend mo, wala na naman si Uyab, ihatag na ilang pagabis, atras na. Atras gyud. Lagi. I think mo man ang naitaborong kay kana do nga babae, di na ko masulti ba ng apelido kay di na ko makon. Katong foreigner. Unsa ganito? Prior down, before pag down na siya ni Conde, ni si tawag ni? O ni Andy. So, best friend lagi din sila na yung mga pictures na pag mag-running, mag-hug to each other. Unya kuan ba yan ni si Philmar kanang mahilig sa mga foreigner? Foreigner. Siyempre, So, foreigner ganapon siya. ang utok ni Andy ani, Naong yung mga picture ng gawas ron, ganapon din na siya una paging nga partner nga na si anak ba? Yes. Oo. Na. Oh, nabag ko ron Si nga picture ng Filmar? Yes, si Filmar. Filmar. Mm. Before yung candy ng mga anak. Yes. Mo? Taka na before nag-Filmar, Phil post din na siya. na-change na karon Philstar. So, ako para na ko diligin again kami mga lalaki sa mga naminaw ron. Ay, I tell you, kanan yung best friend, nagyan na yung malis. Muna sometimes may tabo. O sige, friends lagi to mo. Kanang, iba na to, walay label. Ano man kaya sometimes magod, basta wala tayo label nga gibutang, so wala tayo uyab. Adili tayo uyab. Ano man tatalo kayo, kailangan giluwa na yung label. Pero hawid-hawid mo, gauban-uban mo. Muna natin si pamaginom. Situationship. Muna yung term. So muna pag mahubog og medyo, kuan sa mo kay siya, wey? Tamo yung, ang isa rin nga na yung malis. Lagi sa mo siya, ano, di man kaniya masabta. Ano, anaon man kaniya nga, kabutan ni mo. So, gamay lang kayo nga string ba? Para padalong naman tayo sa kwan. Burag bang nagsulub sa sayal, kanang panty bito, pero luag ka na, anaon lang mamukang ana bito makita. Pak! Kaya na, ala na. Usay ang makapugong lang sa lalaki nga di mo attract ka bitaw, kanang dili makaana nga lalaki. Kay magsige mag-ingon pod ang iyang best friend nga babae nga dili uy best friend gid akong tanaw na niya naganayan na Friend niya, pero ikaw anan yan. bantay lang Uy, gid. bay, remember. Abangers. Aba, Abangers. kanang mag-inom mo. Ta lalaki na bay, I can pag-expect ikaw babae, tapos siya lalaki nag-inom mo na yan pala na sa imo, burag okay lang wala. Kaya may mga laki sa ngalan ni sugot kang nakikinom ka. Wala. Na-advance sa may advance sa may Familiar. Char. Murag na ginipuruhan no kay ni sugot man. Ba? Ikaw lugar babae. Inom lugar ka sa lalaki nga di ka ganahan o di ni mo bet or bisag kuan mo, di gyud ka ganahan. True. Kay pag hangout lugar ka di gyud. Si nga rin na lang. Gwapa man gud to ang atong example. Amo lang. What if pangit gid siya pero best friend mo siya? You're pangit siya. Mas gwapa ang Bay, asawa. makipag hangout kag pangit. O example lang, tigtagay lang kay mainit siya kay mo'y tigkuan sa mga boys. Ano ba? Akong mga example lang ha. Ako ng barkada, ako ng kuan. Sorry, lalaki lang yung siguro kay ko pero kung nasa sa pag-ubang karon nag-uban ta na lugar. Medyo Di, bias lang ito kaya so guwapa kay sinusan. Na issue o pangit wala issue. Mao lang yun ba? Pod. Di ba? Muna mo pasabot. Kay kung pangit, ma-change na din ang atong perspective. Pangit Na man siya. timing ba ni nga natay friend diri nga gisilosan. Ay! Guwapa tong friend. Di ay, wala mo kabaluan ha. Wa ko nagsulti na. Giselosan. Tayo nang lili oh. Tayo nang lili. Di ay ba? Di ay ba? Wala ko kabaluan ha. Wow. Pepa, long hair kayo, long hair Oh my kayo. God. Ay, lagi magdikit. Tapos ay pa, na yung mga message. Sige, for example, best friend. Sige, good night. Tanay heart. Or good night. Mwah. Happy na mo. Litche. Hindi mo sugot ba? Kung ako lalaki, tapos ni uyab ko, tapos nasa yung best friend lalaki. Before ta
magkasal or something. Pero depende man siguro, Sir Bern. Nga naman. For example, lugar, kamo tulo ka babata na ana. Then, No. sila best friend na kayo sila. Then naapod ka. So kablo na ka nga kana siya nga tao. Sukat pa sa una mo na ganyan treatment sa each other. Pero akong istoryahon na dayon. Nga dili na ko comfortable. For example, ani, O kana na. sa una okay silang sabak-sabak, best friend na sila. Grabe na sa tagkani. Bay na ingana oy. Di na best friend na Uy, maligo tagdungan bi hubot tanan best friend na bitaw ta. Invoke ko. Kana di. Na yung mga di, kung ikaw best friend ba, naka-limitation kung Pero asa ka May lagi tana lagi nga ang best friend mismo moingon nga kabalo. What if man kung si best friend man moy na ay mali sa imuhang partner be? Say pwede man siya nga dili na siya pero what if man siya partner ta mo dagan kay siya Di mga na, layda. di na. Kana na, di na. So karon kung for example siya moy magbot-bot og mga gesture, ako inundanan ko nga dili na ko comfortable na. Ikaw sa din ba nang nag-iignan ka? If love sa nimo imong partner, di ba? Ako kabalo na magugudaan pag ingani chicks. Dahil kita kutob sa mga ingana nga istorya. Wala na backing na dayon. Pag ingon nga na ay sir ka namin business ka na kabalo naman ko nga kani delikado ni kay murag away mi. Ma'am kamo istorya sa kamo istorya. Kabalo naman ko kadaan kun say dili or kabalo naman kita magmaangan pa ta. Manang na limitation lagi kay kung sabak-sabak po di na magdulog sa kat. Kaya wa may line bangko daw kay isa raman. Di na Pero pwede. example na to kang Filmar, ikaw daw sa imong sitwasyon, magpatato sila. Ay wala ba ito? Kana depende man gud sa ilang depende kung unsa ilang stages sa pagkuan ba pag amiguay before pa anak kang kuan. So pwede na magpatato. For example, Di, lugar. ang problema tuwa pa ginananghid manggod. Ay. For example, lugar. Dihata. For example, lugar kanang kuan ka sila kanang close ka sila sa una pa before pa na si kasi nang babae gani. Andy. Si Andy. Before pa na si Andy gud ni gawas ni abot Sila na kay kuan lugar. close ka sila gyud. Amigo ka sila, amigo then paabot ni Andy, amigo gyud sila, close silang tulo. Then nabot sa point nga kanang pagtato dayon. I think para sa depende siya kung sa nga level ang kwan. Like, kung kato nga tato is para to sa pag-amiguhay nila, then okay lang. Or Pero friends forever. Ano? Kung kung na physical nga mga gabuhaton nila nga naa si Andy kana na dili maayo. Ang ilang gipatato kay Totga. Alam di The I think, one that got away. para sa kuha kahit katong tato bitaw I think kanang okay siya para sa kuha nga nato kung naay kuha na explanation nga ilang Sa bagay, kung friends yun sila, siguro ang pinaka-the best ato pa rin. Nanangit sila. kada lang. Isipin naman sa akin, nagpato. Tapos gibuhat to nila, katong nag-away daw sila. Diba, nagbikil man sila, nag-away. So, aya pa dayan siya, kuan. Okay. Aya din, nagpatato, bro, ni Sakay ba? Pero gi-erase naman daw. I-erase Liquid naman. eraser ang gigamit. Whiteboard ink naman daw itong nagamit. Pero Ikaw lang akong attention sa mga best friend nga mga kuan diha. Best friend ka sa usa ka tawo nga na relationship. Panangit sa mudaan, respect sa tag-iya. Respect lagi. Correct. Tama ba? So, Kailangan nalagi ownership kaya tag-iya ba? Lagi pero inoon dili man ningon nga possessive ra kay siya. Ana dili man pasabot lang ana kay siguro butanan na to. Wala siguro culture ana ang katong Amerikana ba na? Sa mana Russian? Pwede sa akin. Liman siya. Wala Hindi siya rin sa siya, iyong no? culture Pwede ba? pwede sa. Sa ato medyo sensitive. Wala sa kabalo nga sensitive din na nga part sa ato mga Pinoy. So kita po ni-react lang po din ta nga kuan. Tapos siguro sa una na sila gibot ba ni Pilma, wala siya ni-react. Takaron ra ka naging ani. Ana Pwede po. ba? Pwede sa. Pero lain nga sitwasyon si Pilmar tapos what if si Andy nakagusto pod atong nga German. Tapos niya na din si Andy. Okay naman siya sa balay. Okay na sa imo kung ikaw Sharing lang tama. Simbak ko. Again, my point is, kanang best friend nga, straight guy gida, tapos babae. Number one, para sa ako ginang ikon nga, naginay malis ba, naginay something. Di gina, mag-best friend lang nga. Dako ang chance. For something, nagitsansa. Ikaduha, pag naminyo nagaling ta, dili mo ato naminyo ng best friend, na nagyoy, wala, di nagyod gaya ng dati. Manangid nagyod, or nanagyod mo yung mga sauna, mo ninyong gabuhaton, di na gina pwede buhaton ron. Kaya para na ako, as much as possible, your best friend will be your partner. Actually, Mo gina ako, more than pa kani sa best friend, you are one. Isa lagi mo. nakabantay ka ng Sir Bern kanang amigo bitaw nimo nga grabe ka open sa family. Kaya I mean
close kay siya? Close kay siya sa imong family. Kaya bitong Napaya na. musulod ng galit. Ay, ay, Ito, ay, wala ay, na ay, kan ay, ba? ay, Ay, te, TV. mga brain lang mga sulan. Kapag kinana nga, Nay, nga nga, friendship. ah. Brag, kung inana nga setting ang pagka-amigo ni before pa ko ni sulod sa imong life, okay ra ko nga naay kanang for example, mag-uban mo, mag-inom, okay ra ko inana. Pero nagyab sa ngalan nga best friend bay, dapat nay limitation na gid. Kabalo kasi imong limit. Pero kung lalaki ka nga straight tapos imong tumungin, dako. Siyempre, Tsaka ba, diyan na dayon tama makuan. Pero depende gid sa stages nga before ka ni sulod siyang life. Tanaw nimo sa ilang Well, ako dawato na nako. Munang mga ano ba nga. Nagminyo naman mo. ako kana magminyo na. Wala na. Wala na. Mga best friend, mga kuan. Wala na siya tanan. Hindi na priority. Dahil lang kayo mong ginahon na day. Pero kung best friend nga lalaki ko sa ako okay naman. Pangutan ako unsa gyud pangutanaan ni atong topic kung okay ra ba nga mag best friend ng babae lalaki. Sige, unsa imong komento sa Kampilmar? Wala, I feel ako kuan siya. Dili ka nang kuan ang ilahang closeness. Naa nagay something kay dili man mo react si Andy og wala nagid siya nabantayan og dili na gyud nga nakadako ang Unsa sala. day yung reaction day? Daghan na kayo siya chika uy, as in. Twitter, sa man Sa iyang Asa man na? story, sa iyang Instagram. Stories. Daghan na gyud kaayo ang iyang chika. So dili lang kay ang tattoo ang issue. Nahalahom na gyud siya. Kaya bali, nakatrigger na bro, napuno na Kay ba? kami manggod mga babae manggod. Okay, Ana, May okay. problema, may problema. Oo, Go, kanang- Gora. Gina-try pag ginamo og sabotan ng gid ang sitwasyon, di ba? Ihanat mi nga ka-understanding. Kasi niabot lang gid sa panahon na ay wala mo na plaster. Oo. Murag wala ni na mao. Magsayop ang choreography. Oh, sumao to siya. So, dugay. Mm. Sa ato man pud nga mga lalaki, basin Di, naive ra kayo, insensitive ra kayo siguro. Actually si Filmar pud ba akong pagkakuan pud sa iha is kanang sobrahan na pud kay siya kakuan kay Okay. sama tong iyahang issue kang kuan kinsa tong Kinsa tong katong isa? lagom nga ba Habibi siya, oh, Habibi pasensya na Grabe sa lagom. oh Grabe diba na- sugod grabe na siya na- nga kanang hawid kayo si Habibi sa iyang leto ng klingi kay babae sa iya ikaw lalaki huy kanang distansya ka kay low kabalo ka sa imong status ana ba di ang problema lang bitawan nga issue. Kay wala kay context ba? Naay context pero kanang limited ba? Nakaka lang. O di ka kabalo kung mao ba di sakto Unsa ba ba yun yung ba? ani. Tapos, kabalo mo na, bro, reply si Filmar, no? Cryptic may term na, no? Cryptic post. Cryptic post. Oh, bro, akong pagsabot na isa sa kapost niya nga, kung kailan mo na ako, kung kailan mo na ako, kabalo mo kung kinsag yugo. So, kailan po mo kung kinsa na siya. Anak, kabalo siya pasabot na nga. Di iyang pasabot Nga, ba? na si- Ang makadapig sa iya, katong nakailagid sa iya. Oh. Oh, Kato yung gingon niya, kung kailan po mo niya, kisa na niya ang iyang si Andy or kaning kuan. Kaya posible mo yung gingon nga, kailan sa man niya kay basig, maldita ba kayang pasabot or kuan. Maldita si Andy. Oo, basig nga na po kayang pasabot. I don't know. Ganun. Tama ka, wala kay kuan ba? Wala context Correct. lagi. Kulang Mga kulang ang chismoso context. lang. Naay context pero kulang. Wala Pero what if kung gimmick lang ni tanan, aron malimtan lang ni pirma nga congressman? pwede. Bakit gimmick lang ni? Oo. Gibayran sila, please. Please. Para lang yun mawalang issue sa mga Lihis congressman. ninyo ang headlines, please. Please. Ikuha na to kang filmer. Sige ha, magkuhan ko bunda ko 70 million for Filmar, please, Filmar. Pag mo mag memes, mama ko mag-imo sa tulo ka memes. Filmar, edita nga dagang kay babae para sa imo makapokus, para dili mapokus ang kuan. Patay, disgrasya. Na mangyapon na nagtato si Filmar. Dito po nagtato si Andy, si katong Church Barnes niya, si singal nato niya. Sure. Dito po sa ubos, na may nagtato nga congressman po. Unsa unta nga meme? Ay. ambot lang Wala na itong giingon. Ano di man mo gusto mag-topic taan ng congressman? Ay. Bawal lagi politics sa nga podcast. Relationship man good. Bawal politics ani. So ayun na, to wrap up, gusto naman ako quick lang, gusto naman kanilang yun may gala. Again, sa mga best friend diya nga, Palihog. bailaki, kanang straight yun sila, dili kanang bayot or something. Pag maminyo na, limit na yun. true Kamu sad, kabalo mo nga namoy best friend. Sige ba to best friend taro sila or something special na siya kay childhood ba kani mo nga kwan. Nya wagi malis. Oy mali na naman kay partner. Pero matik na nga mananghin mo kwan okay ba kana bang musabot sa feelings niya kay baliha galing.
Baliya galing ang sitwasyon. What if kung siya mo na buhaton sa mo? Alara yun. Correct. And ako, number 3 as much as possible yun. Kung namang tayo best friend. Ako, I would really choose that my partner would be really my best friend. Correct. Mora na ako Grabe giga. Gamay-gamay na niya to. Number 11 ka ba? Dili pa pwede nga lalaki mong best friend. Pwede man, pero saan may ako makuha sa lalaki? Pwede, uy, ginoo ko. Majo or Mag-holding holding hands mo may walking. Oo, tulaan makasapag-up na cases. Hello. Maulay ng gingon nga, ang duha ka babae, duha ka lalaki, nagdigid lahi ra gyud ba? Duha ka babae, magtilap-tilap sa ice cream. Okay, lugar pops. Patilaw daw mo. Ako sa ubos. O, di ba, lain? Ice drop atong istoryahan na ice drop. Ay, mau galing. O, Pilmar. O, last. Ikaw, Brad. Lesson ni mo itong naitabo. Same ra gyapon katong kung naanay limitation kung ikaw ang best friend, naanay limitation kung ikaw ang bana or ikaw ang katong hinutungdan gyud nga naay relationship. Kailangan and then sa babae pod katong part sa katong gi-hurt, no? Kanang I know nga valid na siya nga reason kung naamoy mga kuan pero ay lang pod palabi pod naman sa usay nga malabian man pod. Oh, so tanawa la pangutana and then diha din ka mo ingon nga critical thinking ba in a way, but at the same time ang imong kuan dili lapud emotion lang pud dayon diretso pod munang tanawa gisaw-sawa na inon mo sa madlang people. Tama. Diha ninyo ikuan sa inyong selves diha para dili mo sasawan sa ubang tao. Samot naman ko dayon na magkuan na dayon complicate. Feeling na ko basta relasyon mag-away, tayo Facebook, di na magbalik. Ba? Kana mo complicate samot, baburag samad bitaw. Tayanan mo susan wa na, magnana na, mahimo na yung cancer. Pahiram ninyo na. Oh, bisag Labog sa una, sige lang away bati, walay nakabalo, burag ma-okay pa. Pag imo na galing i-social media, awa na chance. Dagan na mo sausaw. Pagabot sa panahon gani mga kuan na 6 months na nilabay. Ano po yung kuan, uy na okay na mo. Dugay na kami na okay. Mao. Tama. Ikaw anito. Ang ako, same na magyapon ka popi. Basta, walay best friend. Kani ka kung mukha na mga minyo na mga, walay best friend nga magsabak-sabak. Walay best friend nga magdulog-dulog. Mo na ikaw, anda. Correct. Kung na yung physical, gani nga kakitabo or ka na mga touchy-touchy, yan na. Sagpaan na dito, bak, mitikin na. Wala na dapat. Wala yung tato-tato niya. Bala pag friends forever. Kani kay magkay best friend maginig ko ano. Oo, kani. Kaya naman ito mo utinguha ni. Hoy, excuse me. Ato sa taman-tams? Di ba na kay best friend, naminyo na siya. Kinsa man na siya. Talawa ka, di ba? Udoy, kakaka lang mo. Kung na-straight dyan siya mo, mana siya mo, best friend nun din ka, di mo sugod siya ka kay best friend talaw. Pero kabalo ko ikaw na kay tumungog din. Excuse me. Kaya basin pa din mag-away sila sa yan. Ay, over my dead body. Kaarty. Best friend ka salig ka nga di ka maburos. Di ba? Simba ko. Ingon-ingon dahil dito po ta gusto nga mahimo Dili. taog mistress dahil grabe naman sa doy. Dapat legal yan. Yes. Yay. Oo, yung paninindigan. Ay, nyok. Anyway, so ang ikaw ang closing remarks. Oo, mura to siya. Kanta na ba tawag kagayan di or March? Kuan kanang dili ko gusto nga i-poison ang mind sa bisag kinsa ha. Pero kanang permi ako ni ginakuan sa ko ang mind nga your boyfriend's friends are not your friends. Your boyfriend's friends are not your friends. Are they your enemy? Yes. Or kung sa inyo lugar your girlfriend's friends are not your friends. Dili na mo Yes. angko Nga no. naman. Oh my God, dili biya lisod man sa lugar nga kanang lahi naman gud na siyang mahitabo manggod kung ang friend lugar sa imuhang girlfriend kay na friend nimo daoto lugar niya kay nabay mo mga secrets nga inyuha lang. Correct. Dahil So muna siya kanang gusto lang nako nga i-instill siya sa mind sa couples there, you know. Para dili magkumpiyansa. Ana lang. Isa ra Para ko dili maingon, lang ana. Oo. true. Then kato da yun ingon ni Cons, mas okay gud nga imuhag yung partner ang imong best friend. Kay kung imo mag yung ipugos gud nga sige best friend lang gyapon mo ato okay. Dili biya siya ang imong kauban hangtod sa hangtod baya. Lisod man sad imong biyan mo asawa dito kay kamo mag-uban sa best friend. So maura to siya. Kaya salamat sa tanan, Master Poppy, Juanita One Yo, yo. Photo,
Sampay na. Sawadika. Kini Konsehal Bernie Bitog-Bitog, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ingat mo tanan, love you all. Bye. Bye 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 bye. Bye-bye.